atong padayonon karon ang atong gibiyaan kagani nga mga punto nga pagkasentro ni Ginoong Hesus bisan sa sinsilyo nga mga kapitulo sa Book of Daniel. Ma'am Pinky, what can you say about the other chapters mahitungod sa pagkatunga-tunga ni Ginoong Hesus ni ining basahon? Okay, so mga kaigsuonan, ato lang tungod kay ni atas sa mura og overview sa libro sa Daniel. Ang naisugutan nato nga chapter 1 paingon na sa chapter 4 kato ganing gikuhaan og maayong buot sa Ginoo si Nebuchadnezzar tungod sa iyang pagpadako sa iyang kaugalingon, so murag dagkaon na sa mga sagbot. So kato siya nagrepresentar pod og angayan nato masabtan karon nga ang Ginoo magabadlong gyud sa mga tao nga ang ilang giila o gi-exalt ang ilang kaugalingon. Ang chapter 5, ang kadtong mga pagsulay og ang kamatayon ni Belshazzar og ang pagkagunob sa Babylonia punting pud ni sa kadaugan ni Ginoong Hesus sa katapusang panahon. Ug ang chapter 6, ang kadtong plano nga pagpatsyo nila si David si Daniel tungod sa mao pod na ang nagsimbolo pod na sa plano sa mga pari o sa mga parisiyo nga patyo nila si Ginoong Hesus. Tagang issue gi. That's O right. ang chapter 7 pod nagasugyot kini mahitungod kang Ginoong Hesus nga siya gyud ang magahari sa katapusan na gyud sa atong kapanahon na wa nilain. Og ang chapter 8 nagapadayag pod kini nga si Ginoong Hesus mao ang pinakataas nga sacerdote didto sa langit nga gingharian. Muna ning lutaw ang 2,300-day prophecy of the high priestly function of Christ na ana sa Daniel chapter 8. Ug mo forward ta sa Daniel chapter 9 ang atong gisgutan kaganina, mo na ang prophecy nga ug imog yung tan-awon lisura gyud kaayo talikdan kay ultimo ang mga events ug ang mga pitsa sa paghatag na nato sa Bible chronology. Natunong mo gyud ang pagkahunong sa mga halad sa dihang gilansang si Kristo, meaning wala na tong mga prophecy, mga symbolic things nga gihimo nila sa sanctuary kaniadto diha na lang kutob sa pagkalansang ni Kristo kay gipahunong niya ang mga halad. Ug ang actual niya nga paglaban sa mga katawan sa Dios pinaagi siyang kamatayon dito sa Kalbaryo sa cross. Chapter 10 paingon sa 12 makita na nato nga ning prevail na gyud si Michael sa great controversy na kay bali naapil na gani diha ang nahitabo sa Revelation chapter 12 nga the war between Michael and the forces of the Michael the archangel and the forces of the enemy of God apan eventually ning prevail siya. Amen. Og ang remnant nga nahimong salin sa gubat panahon sa dakong away ning daog sila uban sa atong manunubos nga si Ginoong Hesus. Yeah. So atong nakita ang overview mga kaigsuonan from chapter 1 to chapter 12 si Ginoong Hesus mo ang sentro niini. Ug mo atong hagit karon ang pagdiskubre gyud kung diin nga bahin siya nahimong tunga-tunga dinha ug pag-translate niya na sa itong kinabuhi nga mahimo sab siyang pinaka-importanteng bahin ug sentro sa atong kinabuhi ug pamilya mga kaigsuonan.